You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's their full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello, maayong adlaw kaninyo nga tanan. Yes, maayong adlaw, episode 92. Salamat kay nadugay gyud mi. Yes, salamat. Sweldo me please para magdugay mig samot. Tungod sa inyo ha, tungod sa inyong pagsigi og paminaw, pag-share sa among episode sa ato ang mga monthly donators. Tungod sa inyo ha. Tungod sa inyo ha. Tungod sa inyo ha. Muna ang ginabot ni Sharinables. Sharinables sa office chair. Pinaatras. Tungod sa inyo ha, naanami karon sa episode 92. Mo kini ang Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. Karon magbasa ta og usa ka Bisaya nga story. Salamat kay dili na bugat akong trabaho. Gi-copy-paste lang nako ang Reddit link unya di ana ta karon sa atong istorya. About ni siya sa by the way, diri ni siya gipost sa Pahungaw. Gikan ni kang Baymax 21. Hello, Baymax 21. Mo ni ang storya, ang title siyang storya kay Tiguwang na Dili pag-bless. Unsa nang bless guys sa Bisaya guys, bisda academy ning extra ha. Napod mo extra. Naamoy lahi nga extra nga bisda academy niya. Karon napod jud mo isa. Ang bless guys sa Bisaya sa Tagalog mano po, magmano. Ibig sabihin the hand of the elder person, you would grab the hand, take the hand of that older person, put it on your forehead as a sign of respect. It's like kiss, but not really kiss. You just use your forehead to kiss. Tama ka, pero ako gusto i-explain na more siya culture sa Spain or sa Europe ba in general. Nga kanang mag-greet sila by kissing or beso-beso. Oo. Diri sa Pilipinas natay ginatawag nga bless or mano, magmano. And this is only specific for the young guns towards the older ones. Yes. The respectable ones. Oo. So, mo ni ang story ni Baymax. Let us hear it from Kringkay. Ay, kato na lang. Ayaw na to gamita tong sound effects. Mag-record ko karon be. Kani ang gamita. Sige. Desa ayaw katawa. Katawa. Pwede na to, makat na to ni mo. Pwede Bapo na to. bito kay nabito yung whisper sa last. Pwede na to. Garangan ko to. Sige. Share lang nako ba nga? Share lang nako ba na ay tapok-tapok sa family sa akong bana then kaning iyang ninang nga byuda. Gi-invite recently lang ni siya. Recently lang. Guys, maglagot ko. Pagbutang mo period, B. Period or comma? Pagbutang mo period or comma sa inyong mga story, kay si Kringkay maglisod sa iyang trabaho. Kamo mga taga-Reddit, butangin ninyo og mga punctuations ang inyong mga story. Kamo nga bisag wala mo nag-expect nga basahon na mo, butangan og punctuation. Kay basahon na sa Dili Ni Advice. Gani! Basahon na mo niya. Pag wala mo punctuation, mamali ang context sa inyong story. Mao, tinuod na. Dapat ma-concern mo. Ay, hala, maghimo ko story karon sa Reddit. Unya, tarungon akong punctuation kay basig basahon ni Kringkay. Tama na siya nga mindset. Sige. Malagot ko ha. Tarungan na inyo. Ikaw, Baymax. Tarungan na imong punctuation. Basig mo na ang reason ba nga nung dili na hinuon na sila mag-submit sa atong story sa atong website kay mahadlok ma-judge. Sa punctuation? Sa punctuation. Dili, manggod. Dili, no. Ayaw kadlok kay kwan naman na siya. Punctuation, may I help you? Pero kato mga taga-Reddit lang mo kasabaan.
Taga-Reddit lang. Exclusive lang. Pero pag sa amo agi send diretso, masking walay punctuation, ako nang butangan. Butangan na ako. Ako nang mubutang diha. Unsa man na sila, di man na sila ikuan, hindi man nakasabot. Sige, go. Sige. Usab. Share lang nako ba? Naay tapok-tapok sa family sa akong bana then. Kaning iyang ninang nga byuda gi-invite. Recently lang ni siya nabalik sa picture kay gaaway ni sila sa akong father-in-law nga byudo. Then this year, na okay na sila tungod ra sa nako kay ako'y sige push na magkita sila. Giset up na mo na magkita sila o magstorya until ma-okay. By the way, naka-like ni si byuda kay byudo ha? Dili lang niya aminon pero obvious kaayo maka-like ang tigulang. Okay, wait. Mo ba? Wait. Ang letter sender is a girl. She's a girl. How'd you know? Sa akong ban naman daw. Ay, tama di ay. Buguan ako. Uy. So, she's the wife. Tapos, ang iyang ban na naipapa. Of course, tanan-tanay papa. Naipapa. Na Tapos, byudo. ayang papa is byudo na. Meaning, widow. Widow. Karon, ang iyang papa nga byudo or widow, recently, na-invite nila balik sa ilang gathering ning ninang nga byuda. Byuda ba? Ninang is godmother of the bana ni byuda. letter sender. Recently lang siya na-invite balik kay gaaway daw sila sa una. Karon na okay na tungod ra daw sa wife. Ingon niya tungod nako. Tungod ra sad nako. Giangko niya ang the solution to their rivalry. The reconciliation happened because of her. Because of her. Sige, padayon. Elaborate lang nako kay basig para to sa ako guys, para masabtan nako. Sige, I appreciate that. Si byudo, wala ra. Good friends lang gyud sila. So friend zone. Friend zone. Naana ni sila sa 70s. Almost 80 na ang pangidaron mga baskog paghihapon. Okay. I can believe that. I like it. I like that. Unya, balik ta atong tapok-tapok na na-invite si byuda. Si Ninang nga Si byuda. Ninang. Pag abot na mo sa akong bana, ning bless me sa mga tigulang, mga of course, aunties 70s and na good. uncles. Sige. Mag-bless man mo sa tanan. Nga naman ang kultura nato rin sa Pilipinas. Mag-bless mo sa tanan mga tigulang. Naandan dyan na namo mang-bless maski sa akong side. Ingana may gipadako. So, same pod sa side ni Bana. Tanan elders, i-bless dyan na mo as a way of respect. Nga na, atong culture diri. Unya, si Bana, ni bless apil ni byuda sa okupod unta gi-ask na namo yang hand para mag-bless pero hala ka diya pinaingon bitaw nag no kay si Bana ra nimo akong kinugos ay dili siya magpa-bless Di siya magpa-bless ay sa wife. Sa wife kay ang iyahang reasoning kay ang iyahang Bana ang iyahang kinugos yang child Godchild ba tawag na? Yes. Dili Godchild tawag na. I don't know Kasi tawag na. Godchild Godchild mo ba? oh no I don't know actually Basta ang iyang ninang man siya so she's the grand godmother. So sa Bana sa husband niya dili siya pa-bless sa wife because dili siya kinugos. kay dili siya godchild. Pero ang culture mo na to diri, it's any elder jud na guys. Any elder, any old person na siya. As a sign of respect mo, bless ka mo, mano ka. Dili strangers ha, dili strangers. Dili strangers ka nang kailan kung ba? nagkaila mo, niya nakita mo whether it's a family member or not actually jud. Mo bless jud mo. Sa ako alang pagkasabot ha kay anak man pud ang ako ang pagsabot. So, dili din magpa-bless. Dili magpa-bless. Sige nga, no kaha. Sige, go. Nahilaw jud ko, naulaw ko kay atubangan jud sa family ni Bana. Natingala ko ba kay before nagkita mi, magrant ni siya about byudo nga dili na siya ginatagad. Okay pa to amo chika ato, sige pa mig katawa, magpa-bless man siya ato, unya. Karon nga naa si byudo, dili na hinuon. Magpa-bless siya sa una? Karon dili na. Na Britney Spears siya. Ang byuda. Naa siya mentally ill siya ba? Ay, mao ba ang imuhang Britney Spears di ay mentally ill?
Why man para aron ingnon dili pa siya tigulang? I mean, sign of respect man gud na. What's wrong with that? Then, right after adtong gano siya, gibadlong siya ni Byudo. Nga nganong dili man siya pa-bless nga same ra daw na kay asawa na daw ko bisag si Bana ra yang kinugo sakop na daw ko. Ay, tinuod na siya. Kay diba, Tinuod. diba, nagkasal gani mo sa church pa jud kasagaran ng mga weddings diri sa Philippines, no? Oo. Kay very, very Catholic beta diri. man ta diri. Very Christian ba kay ta diri. Oo. So, kapag ang imong wife, gikasal na sa imong anak nga lalaki, anak na po nimo ang babae. Package deal na mo. Daughter na nimo siya, or vice versa. Son na nimo ang naasawa sa imong daughter. Oo. Tama man ang kwan, Byudo. Tama, Ang Package father-in-law. deal na sila. Oo. Tama siya. So, sige, go. Padayon. So mauto gibawi sad niya ingon siya, "Aw sige, hug na lang ni." Ay, dili gyud siya. Pero naulaw na ko oy. Dili na ko mo bless niya sunod, dili sad ko muhag. Nang luod. Nang luod naman siya. Feel sad na ko na konsensya siya kay kadtong time na mangaon na mi giservan ko niyag food siya pay nag-open sa soft drinks. Unnecessary na kaayo, dili man ko pungkol. Klaro kaayo na konsensya, but from now on dili na ko mag-bless niya. Naulaw gyud. Mag-bless niya gyud, naulaw na ko. End of story. Hoy, maghimotag scenarios. Maghimotag scenarios to answer the question. Nganong dili siya magpa-bless ato nga time nga nagapa-bless man di siya sa una. Scenario 1. Sa atubangan ni Byudo, sa atubangan siyang crush. Sayang crush man god. Crush man gusto niya ang father-in-law sa katong babae, tong wife. Sa atubangan ni father-in-law, di siya magpa-bless to appear young. Feeling na ako ingon ana. That's as an amateur behavioral analyst, behavioral analyst. Behavioral psychologist analyst. Muna akong assessment. To appear young, dili siya magpa-bless at tubangan lang sa father-in-law. Ngano dito lang moment. Kaya nagpa-bless siya sa una. Gani no. According sa story ni wife. Si wife na gid mismo ang niingon. Scenario number 2. Dili siya magpa-bless because naglagot siya ka wife, feeling na ko nanilos siya sa wife. Feeling ni mo? Oo. Dagamang klaseng selos, guys. Naay selos na romantic, naay selos og attention. Ay, sige, that makes sense. Oo. Dili daghan kay duha ra man akong gingon. Romantic og kuan, attention. Pero basig nanilos siya kay ang Byudo nakita siguro niya and it was exhibited. Exhibit A. Gibadlong gani siya kay dili siya magpa-bless. Kumbaga, gi-defend dayon ni Byudo ang iyang daughter-in-law. The attention is immediate. Natagaan dayo og attention niya daughter-in-law. Imo lagi ni pakaulawan ng ako ang umagad. Di ka magpa-bless siya. Hoy, ikaw. Nganong di man ka magpa-bless? Nga anak man pud nako na kay asawa naman na sa ako ang anak nga laki. Ay, sige. Bless na lang ka siya. Dili, hug. Ay, sige. Mo, hug na lang ka na ko, ha? So, muna kung kuan, second theory. Basig na nilose jud siya kay, based on this story, nga gihatag sa to ni Baymax, kay murag ginatagaan siya attention jud sa father-in-law. Diba? Murag, siguro kay pinangga niya iyang anak nga laki, pinangga po niya ang iyang anak nga babae nga mo'y naasawa sa kuan, asawa sa iyang anak nga laki. So, basig na nilos na siya. Basin? Muna nga nag-create siya scene, nag-create siya drama, para pansinon. Ay, gusto man siya pansin. Mauna ang scenario number 2. Okay. Mauna siya. Okay. Scenario number 3. Wala na ko senaryo, naka-senaryo diha. Wala naman ko senaryo. Uy, maora man to ang ako. Mutuo man ko sa iyang giingon nga she wants to appear young. Kay, maupon na diri sa ato kitang mga millennials, I believe mga Gen X ug may mga millennials nga dili magpa-bless. Kay bata pa kuno sila para blessan. Kung dili ko worried, ana, mag-bless mo sa ako, fine. Bless mo. Kay para maka-raise ta og respectful kids. Kay masig,
tungod sa inyo ang fear of appearing old, magka-trauma ang tao sa inyo ha. Oh, karon si letter sender na trauma na kang byuda ninang. Oh. Kung tayo na kay friend nga nay anak, unya giingnan siya sa imong friend nga, uy nak, pag-bless dito kay tita. Siya, uy, no, anaon nimo, mapahiya ba yung bata? Mapahiya ang bata. Murag si letter sender na pahiya. Kung gani, allow the children, if it's okay if you appear old, dawato nimo. For the children. Everybody gets old. Yeah, I know. Ako gani, no? Kanang deep inside me na ako'y hesitation na magpa-bless, pero nagapa-bless good ko ay. Ako wala ko'y hesitation. I openly give my arms even though they don't appear to be taking my hand. Oh. Kay gahapon, speaking. Ikaw pa'y mo gukod. Oh, speaking kagahapon, akong anak nga. Ma, kay my classmates come here at home. We're gonna watch a movie. Adi niya to yung mga classmate dire sa balay. Dala nang lingkod sila diha. Ah. Nananaw sila movie. Ah. O niya, pag abot nila, ako pa ni ana. Ah. Ako ang ni ana. Ah. Oh. You have to imong let's gi-present pass nimo down the imong culture. hand. Ha? Gi-present nimo imong hand. Yes, I presented my hand. Dapat ang proper ang proper process yun. Ang proper thing na buhaton is dapat ang bata gyud ang mo take sa older person's hand. Like that. Okay? Pero siguro because we have Gen Zs that are Americanized. Westernized. Medyo dito sila nagalin towards sa kanang hugging or hiing, ana lang hi, ana lang. Yan ay iba lang hi ron kipinaano. Kanang murag sa murag NPC ba? Sa Roblox man siguro na. I don't know. Basi ana ilang culture karon, so I'm just doing my part, passing down the culture. Passing down the Bisaya or the Filipino culture. That's the Filipino culture for you right there. Ihatag imong kamot kung i-take o kung dili i-take, ihatag yapon. Kung naay younger person na feel nimo dapat mag-learn sa inyong atong culture ngayong ani, ihatag imong kamot, ipa-bless. Ngano man, what's wrong? Mura ra nag sa Japan. Ay, kana magbow sila. Actually, dili na applicable sa older person. They bow to anyone that they're grateful to. Ay, bitaw po. Sa pa ba? Mo na ilang culture. Mo na ilang culture. Mo na ilang culture. Sa sign of greeting, sign of respect, sign of whatever. 'Di ba? Diri, kay mo na lang man atong culture na hinay-hinay na tagka-westernized diri, mawala na tay mabilin culture diri, puro na atong culture kinawat na sa laing culture. Kana na lang gani ang nabili na to ang mag-bless. Magmano, ipasa na to. Let's pass it down until it kanang hantod karos apa na 150 years from now. Ako, like I said, nakoy gamay hesitation in my heart. Ambot asa nagi ka na kong gamay hesitation. Pero hesitation, may I help you? Pero ihatag gihapon ako ang kamot sa mga gusto mo bless. Og dili ka gusto mo bless nako, modawat ra man pug ko og pagtahod pagpanagad. Tahod ako ang term. Pagpanagad. Hello, may gabi o may buntag o may hapon mo dawat ra pud. Okay ra pud na kana mag-greet lang. Basta kay na ay greeting ha. Ako, I'm not a hugger. So, I would rather you mano-mano or greet instead of hug because I'm not a hugger. That's all. Ana lang na siya. Muna ako mga anak pod. Pag mga tuglaing balay. Ako dyan ang ingnan pag-bless ha. Kay ingnon pa lang way batasan ta diri, which is slightly correct. Uy, pag-abot na ko diri, wala man nag-bless ako mga pagumangkon sa ako, which I don't mind. Kay dawat man ko siguro, greeting. Tanon niya si mo, dili bisita. Dili naman ko bisita, God. Kay taon-taon man ko na adere. Tanon niya sa iya, dili bisita, guys. Mudawat man ko greeting. Mo naman ko, hello. Nya mo na pa sila, hello. Okay na na sa ako, Para sa ako, okay na na siya. Tanong niya si mo, residential person na I'm a residential person. Taga-dere na pod ko, guys. Hey! Mamamasa tag-comment. Sige daw. Ano si Chenny Derp? If dili na ka mag-bless or tagad, kay mulain lang lalo inyong relationship. Mo. Pangutan Ngano? Lain no, pangutan Pangutan Ay, Chenny? Pangutan Imo sarili. Pangutan Ngano pangutan imong gi-type? Dapat pangutan Pangutan ang term. It doesn't matter? No, it doesn't matter. Pwede ra ka mo type og pangutan
But it's wrong grammar. Pangutan ano siya, nganong naging ato siya kaysa mag-iwas ka. Base na ay something na wala ka kabalo na need i-fix mo. Ganito kong theory. Nanilos na ang imuhang tita ninang na byuda because your father-in-law is giving you love and attention instead of her. She is kanang misinterpreting the attention. So, kanang nang luod na siya ba niya, musamot lang hinuon ng inyong wedge in between. So, ayaw pang luod. Maybe cast the pang luod aside. Mag-start na kag-hug. Or kung dili gid ka hug. Di kay mo ana na lang or mag-greet na lang ka or kung unsa man kay dili man siya magpa-bless. Or beso-beso, whatever. Ni-reply man si Baymax. Okay. Unsa man Wait, by the way, guys, fresh pa rin nga thread. This is a fresh thread. 5 days ago. You can join the thread. Ana si Baymax, in response ato nga comment, siya, basig, balibara na sad ko, ulaw baya. Muna kong gingon. Naulaw siya, na-trauma. Ayaw ninyo ipatrauma ang mga youngins. You're traumatizing the youngins. Ana si Chenny, nag-reply sila. Nag-reply sila? Nag-back and forth sila. Ana si Chenny Derp. Mao, iasa sa uban before ka maglapit na sad sa iyaha. Dito na ka maka-make og judgment if worth it pa ba. Unsahay man good mga tigulang tigas, ulo, ug ma-pride. Should I go through that much effort to appease a person that is apparently not interested in my kanang pag-show kog signs of respect sa iyaha? I don't think so. I'm not gonna ask other people, what happened? What happened? Dili na siya magpublish na ako. Dili na ako maging kung dili siya. Dili na siya ko. Wala na, bahala ka diha. Pero kung pagutanon ko niya, mutabag po ko. Yes. Kung mag-initiate siya og conversation, makig-conversate ra po ko. Correct. Conversate or converse? I don't actually know, but it's converse. Okay. Unya, ana si Abog sa Kalibutan. Ana yang name sa Reddit. Yung name, Abog sa Kalibutan. Dili po rin ana. Manifestation ba yan nimo sa world ang imong username? Manifestation na nimo sa world. Change your username. Huloy, nagbutbuot lagi mo, darling. Magbutbuot ta diri. Ana si Abog sa Kalibutan. Mura, ikaw na sad ang mahimong daotan, ana, if dili na po ka mo bless niya. Reply na po si Baymax. Siya, basig balibaran na sad ko. Ulaw sad baya. Ay, copy-paste. Copy-paste. Dili katagdo ni Google wala ka sa SEO. Kaya nag-copy-paste ra ka. Kabalo mo, kani si Abog sa Kalibutan, nga niyon siya, basig ikaw ay mahimong daotan. Ako ang type of person as a darling. Ako ang type of person na okay lang kung mahimong daotan. Mao ba? Ako dili gina-okay Just sa ako. Just make me the bad guy and talk about me behind my back. Dili, people pleaser good ko. I cannot be the bad guy. I cannot handle. I gotta please. Dili ko pareha ni Oping ka. Dili na lang ko managad. Managad jud ko. Kay people pleaser man. Ako okay lang ko nga. Ayaw na lang. Di na lang kumo-bless kay natagam naman ko no, di ba na trauma ko kaya di na lang kumo-bless kay mo kong ipakaulawan sa mga tao-tao. Pag kuman kung libakon pag yukunin mo kay wala ko ni bless next time, okay lang. Kay na may ebidensya. Ibak to yun ako ang imong gibuhat. Nag-bless ko pero dili ka gipakaulawan ko nimo. That's why dili na ko mo bless. Kay kung confrontation, may I help you? Magtinubagay mo undo Dili na mahuman. Magsige na back to you. O nga isa pa, she's not technically part of the family. Dili bitaw. You're not. Pero kung ninang ka, di ba part of the family naman good kag ninang pero ka? na-discuss na nato ni before. Ninangs here are not very, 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 very close to families. Bitaw, no? Tama. Di ay no kung kinsaray datu. Mo'y kuha unog ninang niya, padagharay pa dyan unog ninang. Muna kung kinsa gud ang imong pinaka-close na you think they're not gonna be out of your life forever. For example, kani, or akong mama, or akong kuya, sila na lang himuong ninong og ninang. Nako ingon. Nganong na ako'y nadunggan na dili pwede igsuon, dili pwede pamilya nimo ang ninong ninang. Kisa man agikan. Wala akong kabalo asa nagikan, pero naasa ako ang mindset nganong naana nga rule. Wala Na ako'y nadunggan Wala ko kabalo ana.
Ninang, dili pwede ang igsuon. No, I haven't Dili heard pwede that. ang igsuon. Ampot nga no na. Ang kalaim ba na, no? Anyway, so mo to. Ana si Helicopter Cool. Mo na yung username. Cool ang helicopter. Gwapo na siya ang username. Helicopters are cool. Ano siya, set it aside. It will be for your own good. Bitaw. Pride will only destroy you and relationships. Wa ko'y labot! Bitaw. Ako, pareha tayo, helicopters are cool. You are cool. Set it aside. Ay, dili ta mag-set aside. Ato na siyang i-mark. Noted na siya sa atong brain. I noted, pero dili noted na mo ipakita. and reciprocated. Ay, dili mag-reciprocate. Reciprocated na siya. Noted lamang, pero dili na mag-reciprocate. Dili, mag-reciprocate lagi ta. Reciprocation, may I help you? Dapat mag-reciprocate good ka. Oh. If that's the energy you're giving me, let's give it back. Mo ba? You deserve it. Deserve it. You deserve the energy that you're giving me. Mo ba? Okay. Kaya nga no, ganahan ka na, kanang people pleaser, kay kani ang tao dili ganahan sa imo. Lain pod na. Ako, monote man pod ko. Monote man ko. Save na siya sa memory card. Oo. Na-note na siya, nag-iisip ko. Reciprocator man ko. Kung unsay treatment nimo sa kuha, mao po'y treatment nako, pero ngano lahi akong advice sa iya ha, plastic ko, hypocrite ko. Ay, dili. Gusto lang na siya mag-debate me sa podcast. Mo na, gilahi niya iyang opinion. Mao ba? Kaya para na ay magpag-usapan. Kaya Oo. after this episode, wala naman dyan tayo pakialam, ani. Kay kung Kitang mag-agree tanan. ko kang darling perminti, magsikir ko kayo no. Dapat awayon dyan ko nimo all the time. Dapat, naay episode na ka lang. Every episode, dili na episode. Every episode, dapat disagreement yun ka. Dapat we disagree. Oo. Pero naman, dili man malikaya na, ako yung opinion, mo agree ka. Mao gani na podcast mi no, kay we agree on a lot of things. Mao gani. Pero, pareani, na disagree man ka, dapat, i-double down na to na. Sige. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is the po and opo of Filipino culture. Speaking of Filipino cultures, we're speaking of Filipino cultures around here today. Oo. Storyahon na to ang po and opo culture sa mga Tagalog. Diri, mag-disagree ta, Kring. Mag-disagree ta. Ready na ka? Sige daw. Gikan ni kang the kind of mellow sa our Bisaya thread sa Reddit. Ano siya, po or opo? We don't do that here. Ang here is Bisaya. Cringe jud kaayo paminawon ang mga tao nga magbinisaya og naay po, i.e. humana po, quote unquote. Lugar lang po, dire, quote unquote. Just shut the F up, luod, cringe paminawon. Ana si the kind of mellow. Una ang Suko kaayo siya. Suko Shut kaya. the F up. Ano gyud siya? Unya si Kring kay di siya may mutang. Nag-comment siya sa Reddit. Gi-commentan gid ko na. Basaha imong comment. Gi-commentan gid ako na. Ana ko sa iya. Unsa ang gi ko siya? Dara. Ha. I got you. Cringe paminawon. Pero dili lang pud ta mo judge kay mao man ay gitudlo sa ato sa gamay pata nga sign of respect. Mao na I-elaborate imong comment. ani ni siya sa bata pata sa GMRC kay Filipino ang ato Filipino subjects. Hello. Mao ba ba na na ako ato? gireklamo ba na ako ng Filipino subject unta wala na lang. Tas dagan kinasuko sa kuha. Niya. Ningon bitaw ko dayon na lang mo pagstuon og Filipino. Filipino subjects. Lagi. Naagi na ang po og opo. Ha? Mao gyud na ang gi-instill sa ato ang brains na magpo og opo ka as a sign of respect. Wala ba dahil mo ging nanana sa inyo mga katigulangan? So, pasag din ninyo ang mga tao na mogamit og po og opo sa Bisaya. Pasag din na lang gud. Cringe good paminaon. Good. Sige, good. Given. So, ang point nimo, kay, ni agree ka nga cringe, pero, Pasag di. mo ba? Mogamit ka og po og opo kung gusto ka. Kaya nagagamit man gud ko og po og opo usahay. Mas-slide ko. Pareha atong nag-grocery ko ba? Kanang bacon slice po. Nagpo ako sa tig-serve og karne. Ambot nga nagpo ko. Pero, nagamit ko accidentally. Para sa kuha, tama man to ang gingon niya. Di ko mo disagree ato.
cringe siya, og pasagdi lang tong tao nga mo gamit og po og opo. Oh, Pero, ang ako lang, lain jud siya isagol sa Bisaya. lain po siya paminaw, no? Oh, lain siya paminawon kay, first of all, number 1, wala gitay po and opo diri. Wala. There is no direct translation to po and opo to Bisaya. Po and opo is very unique sa Tagalog na regions, Tagalog speaking people. Yeah. So we don't say po and opo. We don't do that here. Oh, dili talaga mao di ni ang dili ni advice po. Opo. Mao kini ang dili ni advice. Yes po. Oh. Unya karon ang ako lang kay wala man siya sa atong culture. Wala siya sa atong culture. Gusto lang nako mo rant Oh. nga naay ubang Tagalog nga pag makadungog og Bisaya nga dili nagapo og opo masuko. Ay, mo na ang dili Diya, na. diya ta magaway. Dili na pwede. Dili na pwede. Naglagot ko. Malagot di ay. Naglagot ko ana. Kaya ang babastos nyo, ang mga babastos ng Bisaya, hindi ko belum magtagalog no. Hindi man lang nagpopo at opo. Oh, mo daw na ilang ginaingon about sa mga Bisaya. Kabalo mo Tagalog, you're just living in your bubble. Oh. You're not even aware that that's not even a thing sa mga Bisaya na tao. Mm-hmm. Walay po ug opo sa mo. Maski mo yung lamig sa among mama, respectful na siya. Oo. Ma, opa. Oo. Mo na naligo siya. Naligo na kaling. Opa, ma, Oo. Dili na siya disrespectful na wala mi naga-opo ug po. Mo na gyud na. Naakoy mga na-encounter na Tagalog kanang ning comment mga ay dili man kanang na-encounter in person sa mga comments ba sa comment section. Bastos do mga Bisaya, wala do nagapo og opo. Usaw na mo pagpo og opo nga dili man jud namo na ginagamit sa among language. It's not a part of our language. Oh. It's not part of our language. So it doesn't mean nga kanang nagapo og opo mo sa diri sa mga dili nga disrespectful me. Dili na siya ingana, guys. Oh. You have to travel more. Oh. You have to travel more or not even travel. You have to just be exposed to Bisaya culture. Para lang dyan makasabot mo. Kay we're so exposed to your culture. We know everything about your culture and you're just there being ignorant. You gotta expose yourself to other cultures, Oh. the Bisaya cultures especially, because kami ang inyong kaaway perminti eh. Oh. So you gotta just understand where we're coming from. Ayaw mo pag-ana nga, wala do'y respeto mga Bisaya, wala do'y po og opo. Wala gyud mi Wala gyud. po Tinuod og na. opo diri. Tinuod na. Wala gyud mi po and opo nga language. Walay translation na sa Bisaya. Wala. Oo ra jud mi, oo dili, wala ana. Ana ra jud mi, dili pasabot ko ing ana among ginatubag. Wala na mi respeto. Oo. Tarong na siya nga tubag. Dili is a complete sentence. Yes. Wala is a complete sentence. Yes. Oo is a complete sentence. Yes. Dili kailangan og po para ma-complete Oo. ang sentence. Although, ayaw, don't get me wrong. I agree man ko sa tanang giingon ni Darling actually. Don't get me wrong. Nagagamit ko po og opo. Ako wala yun. Sa mga acquaintances ko kay naamon ko renters no. Nagapo og opo ko sa ilaha kana mga acquaintances. Hello po, good morning po. Ito po ang bill. Ana good. Nagapo og opo man good ko. Siguro I will keep in mind na lang siguro na kung magamit ko po o opo, dapat I use it with Tagalog. Kung gusto ko you use it magpo with opo. Tagalog people who are just not, I don't have to use it actually. No. Ako, masipyat ko. Saan hello po ko basta ka ng mga customers. Customers kay gani. Tagalog man gud sila. Okay. Pero, moving forward, I would try my best not to use it. Hello, wala lang ko, hello. It's not disrespectful. I'll just say hello without the po. Kay wala dyan na sa mo, guys. Kaya wala gina sa amo Let me tell you something. Oo. Ang uncle sa kumbana, uncle na po nako kay di ba mo man atong topic karon kung naasawa na sa package deal na mi. So pag gumangkon pugo niya. Sige. Pag gumangkon by law. So ako uncle katong taga Luzon, mahilig na siya maglaag diri sa amo, specifically sa amo ang side of the family. Kung naa siya diri sa Davao, diri jud na siya sa amo matulog, diri siya sa amo makigsuroy.
favorite kay niya diri nga side. Oo. Ganahan na siya diri niya. Naay times na nagadala siya visitor with him na mga Tagalog. Oo. Kay usay dalon niya iyang barkada dito na mga Tagalog, mga Tagaluzon, Tagalog. Mga Tagaluzon, dalon niya diri for tour, city tour or what. Tapos siya gidala diri nga girlfriend nga Tagalog pod, gidala niya diri. Unya, na siya disclaimer. I appreciate this Uncle Jude. Ginaingnan niya disclaimer na ang iyang mga friends na Tagalog pag muanhi diri kay weird sa ilaha paminawon nagatagalog mi sa ilaha. Para makasabot sila lain po Tagalog lang sila ilang nabalaan Tagalog lang di ba? Ngano magbisaya man mi. Lain pod. Lain pod. So, mo disrespectful magbisaya ka sa Tagalog. Mo gani nagatagalog mi. Pero basig matingala man gud sila walay po and opo sa sentences namo. Yeah, usually elders dito sila kay Tiguwang uncle gani no naday ko uncle na parekidan no sa day. Gani. Karon, gina-disclaimer na niya dito sa Mindanao or sa Bisaya di ay wala talagang po at opo. Sinasabihan lang kita baka kasi pag pinakikinggan mo sila parang walang respeto. Pero hindi diyan walang respeto. Talagang wala lang talaga ditong po at opo. Kay kani man gud akong kuan uncle, double blade. Bisaya, Tagalog na siya. Dugay na kayo na siya dito. Dugay na kaayo for decades, 2 decades, 3 decades na. 20-30 years. 20-30 years. So, Bisaya, Tagalog na siya. Usahay kung mag-istorya na sa musagol na yun na ang Bisaya, Tagalog. Okay. Kaya maglibog na siya. Pero, Bisaya po jud siya. Ginaingnan na niya yung mga friends and kanang mga visitors diri sa among balay nga naga-Tagalog. Pagka naga-talk back man mi sila og Tagalog, meaning, kabalo mi mo Tagalog, ginabuhat na mo para sa ilaha, pero sometimes we may not say po and opo just because dili pud mi sanay nga ingnon na. Dili sanay. Ana ba? Basin, gina-disclaimer niya daw kay baka kasi akala niyo wala silang respeto, pero talagang ganun. I appreciate that. Disclaimer. Thoughtful siya, thoughtful. And that's what you should do. You should visit other places. I'm not just saying na tumog Davao. I'm saying, basig wa mo ko'y kwartaling, wala akong pera ling. Tagalog ka. Wala akong pera ling, hindi ko kalaag, hindi ako makagala. Hindi ako makagala diyan sa Cebu, sa Davao, sa Cagayan, sa Jensan, sa Zamboanga, sa Bohol, okay lang yan. Tagalog ta. Okay lang yan. Ang gawin mo, i-expose mo ang sarili mo sa culture ng mga Bisaya by watching videos. Watching Bisaya videos. Yeah, watching or listening to podcasts na Bisaya. Gani no. Dagan ba tag listeners diri nga dili pure Bisaya? Di naabi tay ka nang naga-comment diri Tagalog mong comment. Gani no. Okay lang na. Expose yourself because our culture is very different from your culture. Dagan tag unique thing. We've been exposed ourselves sa Tagalog culture because of ABS-CBN. Because of GMA. ABS-CBN and GMA. Silang duha. Mo nang exposed kayo sa inyong culture. Yes, we are. Pero kamo, you didn't have a chance to be exposed that much. Ang inyong exposure is katong mga katabang nga Bisaya sa inyong mga teleserye. Lain po. O katong mga driver nga Bisaya nga sa mga teleserye niyo mug movies. O katong mga unsa pa ng construction worker nagay toy nag-post gani nga lahat ng mga Bisaya ay naghahalo ng semento. Tapos ang reply sa ay nay nag-post Tagalog ano siya lahat ng kilala kong Bisaya naghahalo ng semento. Lain na po na. Ang ni-reply siya, mga taga Cebu siguro to niya. Ano siya, dito sa Cebu, lahat ng Tagalog hinahalo sa simento. Oy, right back at ya. Kuan naman to, kanang kuan to. Joke na to na thread. Petty talk back man to siya. Petty. Joke na to na thread. Wala lang. Pero, ayaw tinud no sa. Unsa di ay. Mo lang to, diyan na ta guys, kay mag vote in the poll! Di ba na anak kay anak and pamangkins? Nagapa-bless ba ka? Or cringe siya sa imo feel ni mo yang pa ka? A. Nagapa-bless? B. Di ko kadawat! Comment sa Spotify, YouTube, Facebook. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang po para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app.
Dili Ni Advice. Kung na mo yung mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships, ug uban pa. Ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diya sa website, diliniadvice.com. Mauro to guys! Dagang Mauro to, salamat guys. sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense. Always with hearts.